Ikaw mga niletso ko, no? Makanang linghod nga dahon kwaon. Di linghod akong gikwaon niya. Napalpak na inoon ko. Agay! 哎呦我的妈！ Nakalimot ko. Nugo mo dito si mama dahil pakuhag dahon. Kasi tulo lang kabuok. Kaya magsuman daw siya. Asam to si Bunjing. Bunjing! 1, 2, Dali isa diri Bunjing. Kada ko isugo ni mo. tita! Isa diri Bunjing be. Kaya pakwaon takag dahon. Kaya nanugo to yung lula gahapon. Nga pakwaon daw dahon. Kaya magsuman daw siya unya. Saan na ng dahon daw? Kano ako may pakuhaon ng dahon kung magsuman mo? Ay lisod po ako Bunjing. Nga magulang man ko ni mo gina. Di ikaw gina kong sugoon. Agay! Unsa man po daw nga dahon akong kwaon daw? Pwede man ko kabalo mo kuha ng dahon sa suman-suman. Kada kong langkong sa Karnaba Bunjing. Ya kanang lingod ko aha. Bisag tulo lang kabuok. Kaya gamay ron po itong sumanuno ni mama. Ay! Kanada yung dahon sa karnaba di ay! Adali na kain na tita! Ako na'y bahala na si Bunjing! Dali na kain na ay! Dahon sa karnaba ka ng linghod! At na ko tita! Daan! Dahon naman dahil kuhaon dahil kadaghan og dahon ka ng linghod ka dahon! Mangita kong tulo na kabuok! Kaya dalhon na yun akong tita! Ako na yung daob-daoban para sumanon daw! 哎呦我的妈！ Hala! Daghan magdahon diri oh! Unya habog man kaayo bay. Di man ko kakat-kakat anang habog kaayo. Pero naay dahon sa ubos nga gagmay. Dahon na bang gapo na? Kana na lang kong kwaon bay. Diri na lang tingali ko manguha og dahon sa ubos bay kay di man ko kakat-kat anang habog kayo. Nga dahon sa saging nga bang gapon. Ana na lang ko sa ubos manguha og kanang dahon sa saging. Hala, na may kinuha nga dahon bay. Isa kay nagkuha ani. Kanina lang tingali nga dahon akong kuhaon kay naon gapon dahon sa saging naman gapon eh. Oh, linghod man to kita. Ya linghod man po ni siya. Tama gini siya ibutang sa suman kay linghod man. Ako na ning dauban ning dahonan ni nga dalo na ko ni tita. 哎呦我的妈！ Nara ko ibutang nga pang daubay. Nga nadadri akong dahon. Kasimple na nang isugo ni tita bay. Tulo ra ka dahon nga gagmay nga kanang linghod ka daw. Unya Nung ibutang na ko din sa kanang suman daw nila ni Lula. Ay, dali na kaayo bay. Oh, karon magdaob na ko ani. Kunya ako na nining ihatag ni tita pag humana nagsigya ni kusog. Karon kay sigya na bay. Magdaob na ko na ning anaon akong dahon ani kay ihalob na ako ni. Kay akong ihatag na ni tita. So abog ni pa jud siya malipay ani bay. Humana na ko daoban daan ng dahon. Oh, man siya nga linghod ang dalon ako, dilinghod kayo. Oh, perfect yun kayo si Bunjing bay. Oh, pagka-very good yun kayo si Bunjing bay. Oh, perfect kayo ang gidaog nga kanang kuan. Kanang dahon sa saging, eh, sumanon man daw niya. Oh, perfect dalian na kayo. Oh, pagka-very good si Bunjing. Oh, human na. Oh, tulo nakabok ni dahon. Oh, malipay na ito si tita ni pa. Hindi ko lang niya. Suman yun yung tulo kabok. Linghod ni dahon. At tulo na ako si tita ni. Taran. Naanad ko tulo kabok dahon nga linghod. Di na din masuko si tita ni kay. Linghod man niyang gingon na tulo kabok. At ito na ko be. Hatag na ko niya. Taran. Tita. Naana ang dahon tulo kabuk tita, linghod pa jud kayo ni. Tama gini isuman siya. Dali agud di mo kakuha Bunjing. Asa marong dahon? Charan! Ayaw, di ba? Tita! Oh, linghod pa jud kayo kani isa oh. Napiko man gani oh kay linghod kayo nya kani pud oh gagmay. Linghod pa jud kayo ni tita. Tama gini sa himuni mo nga suman. Asa marong dahon ni mo Bunjing? Nga di ma pwede puto sa suman. Kagagmay ana. 哎呦我的妈！ Ingon man kano nga linghod ang kuhaon di linghod akong gikuha na ko. Linghod kayo ni nya kaning isa oh. Gamay pa kani kayo ni binipilti ka linghod kayo ni. Unsa day problema ani di tita? Unsay problema Bunjing? Anang utok limong dongon. Bawat subo na ako, grabe. Di ka maminaw, puro palpak. Ikaw maganiletso ko no. Baka nang linghod nga dahon kuhaon di linghod akong gikuhaon nya napalpak na hinoon ko. Kahapit na kanay ko napasok kanina dito kaya ako na ning halob daan. Nya napalpak na hinoon. Ikaw ba, dangol yung kay kasubuon. Kung bata ka,